Pukaw na to si Inday Vlogs guys kay ato na pud may Mga pinatala. ato na pud mis dagat. Ah. Pahiyahay ba? Tara. Ilis na kita. Okay lagi. Ale. Dire. Ato na hubuan sa pintas bi. Manghod ako, porting katuga. Hot-hot, pas liki. Nahuot. Porting katuga. Ang habol, ikabuntag ko. Lawa pas giwashing. Kunot kayo. Baru guys, baru guys. Himuta sa. Wala. Ampo sa igbangon. Adto na mi guys, buntag kayo sayo kay aron makapanguan ba, makapangapi dito ba. Adto kilid sa baybayon. Na, ngit-ngit pa kayong gawas. No? Ngit-ngit pa jud kayo guys. Ayaw. Ngit pa kayo. Gunung cukup. Nggak tahu.